Hello guys, what's up? Continue ta sa tong road trip. And this time mag road trip ta diya sa Siem Recto padulong sa Barangay Kauswagan. Straight lang siyang road. Cagayan de Oro City atong mga last vlogs karon. I hope nag-enjoy mo. So bani ko ninyo sa atong pag road trip karon. Tara, let's go. Time check, it's 3 PM. Paagi ta karon sa Siem Recto Avenue. Diri sa Cagayan de Oro City. Expect na traffic gigaya dire karon orasa. Guys, approaching ta sa Gaisano. Traffic. Nazareno
Gaisano Mall diri sa Walas Centrio Mall. Dito unahan Gaisano City. Nagatubangay ra ang mga mall diri. Alright, stop na sad. Expect kitag traffic diring na area guys. Labi na it's 3:20 sa kahaponon. So walat lang sa takadjot. 5 minutes later, traffic pagdating tayo. So mo ni Centrio. So go na. Right, go na guys. Diri ta agi sa wala. Diri ta ibabaw. Yeah, guys, ano na Northern Mindanao Medical Center sa wala. Right, diri ta sa ibabaw agi. Sa right guys, padulong na sa Barangay Consolacion. O, dire man tayo straight ta. Another traffic light na po diya unahan. Na Barangay Consolacion na diyo. Mag road trip na tayo diya pohon. Barangay Consolacion. Kaya wala ko may video niya bisag isa. As na kayo nga tower. No, tumulog construct. Ipangalan na tayo, makalimot tapos pangalan gan. Cagayan de Oro River nasa itong right. Kay go man. Alright. Kauswagan na din siya guys. Main road lang is Cagayan. Suzuki baka naman. Yadayunan guys ang NHA Kauswagan. Stop na stop. Jollibee.
Diya dayo na ng mga kuan guys. SR, SNR. Dire nga area kay naglinya ang mga brand sa mga sakyanan. Diya sa Kauswagan Highway.